Usa sa mga talagsaong sharks sa kalibutan ang nasigpatan sa baybayon sa Barangay Kugman sa Cagayan de Oro City ni adtong Lunes. Matod sa usa ka mangingisda kinsa mao'y nakakita nga anaa na sa iyang pukot ang iho nga nagluya ng daan ni adtong Lunes sa buntag. Sigon ni Ray Eduardo Hojas sa Fish Health Laboratory sa BFAR Northern Mindanao nga ang maong iho usa ka female filter feeder mammal nga mukaon og mga plankton o jellyfish. Dunay kini gibug-aton nga 500 kilograms ug dunay gitas-on nga 18 feet. Matod ni animal bone enthusiast and expert Darrell Blatchley nga sulod sa 20 ka tuig niya nga kolektor, daghan na siyang nakit-an nga mga matang sa dolphins ug balyena. Apan mao kini ang una niyang higayon nga nakakita og ingon ani nga klase sa iho. Sa wa pagilubong ang iho, gikuhaan kini og ubang parte nga gipadala sa BFAR Central Office alang sa dugang eksaminasyon ug aron matino ang hinungdan sa kamatayon niini.